Ah. Akinit. Kami nagbudol-budol may kaon ron. Ito na. Lamig imong sudan. Sudan lamig kay tuloy. Tuloy. Oh, mga guys, oh, lamig imong kaon ron ng dawa guys. Kay budol-budol. Oh. Nagbudol-budol may kaon mga guys. Oh. Ito na. Ano na yung grip? Magdalena. Sila na sudan. Asa di ay. Maugani, pagitaan ninyo. Asa man yung pagtaon lang, wawan mo na kagkaran. Kung di ba ba? Bili na siya, bili. Bili sudan. Bili. Dali na. Dali mo, pangaon mo. Takuha sila. Gusto may tuloy ka dyan. Ada sila? Sila ba sila? Wala sila espada na? Naa. Halang. Lumang. Ano gusto? Antay, bago na pa nagbilag ng antisa? Antisa? Bugdala yan na siya. Sinispada na. May ito lang sinispada mo man. Ikaw na ito siya. Ikaw na. Ikaw dong, kaon nila. Ikaw na. Panginoon. Panginoon siya. Ikaw na. Oo. Aray sa kadimi. Ilang pa po. Dapat di kayo din. Uy, mali! Liyabag baka! Magandang sakay! Huyok dito niya! Wala na. Dami gubuta sa kaon na mo ron. Tindog lang! Opya! Opya! Tindog day! Hala, oy, di ka pa man sa tindog! Kapil sayaw. Yabog! Ew, tinang bilat! Nay, bawal na magbilat sa tinang na isa? Uwa, baho lagi bilat sa tinang. Ang palihaan niya, yabag na yan. Magbilat. Ano kung basta ha? Naghagok man. Kapoy ganito eh. Hagok man ito ko. Ha, uli gamitin. Ikaw di. Ay, ipumot mo ni ma'am. Suyo po naman riwaksan ang kuan. Putsara man itong batik dosa. Suyo po naman. Dito sa ninahin, ma'am. Da. Ilangan ka na eh. Hang ay? Wadi ay? Ulo. Kahang anak? May hang. May hang no? Kaya sila? Ako isuga man ninyo eh. Ito kayo ba? Ito kayo mga ulang.
Lupad din ron. Kapayos ko kahapon. Lupad. Na may pako. Hindi ko pa yun sila Jami ay ano? Hoy, di saan doon. Nikap ta sapa. Ano man? Kung hindi ko nuuhan. Buhan nga lagi. Hanon? Nagkapag-sapa na. Oh, iuhan kita sila. Nagagahan din daw. Nangadto ba? Iwan sa ko ang kanang kanabitang hilita nga boy. Madas lang. Manutok sila pa. Ano din kung may pesante laging uwang? Nakam nag-uwang. Hanay mo na mga ito matugod. Mabasta mo na. Ano ba sa doon dapat katong Kato man ang Okay, busog ka naman guys. Sabi Kato ko man ang doon. mga tuta. Kato man ang Pamili ba? Nagbukbang. Kanagong Bulo-bulo kaon. Dali na. kanagong mga pernisan tunay kanang mga Hindi, ah. kuan. Sabi na. Kay kato man ang gihikap ni kanang ni Jesus ang tubig tapos ko nakakuha ang si Peter. Si Peter nakakuha ka ng isda, daghang isda. Ano lagi? Dusi ka mo basket ka daw. Nagawa na ka, day? Dusi ko.